and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Dili ka makaingon nga dili siya welcome. Kaya na. Ako magyapon sa gitagaan og lugar kaya kapunduhan. So, shall I say, okay na sad ang puwan og bituon? Dili. That unless yagi ko makumbinser nga lahi na ang pulin sa iyang pagsumog balik. Lesson learned. Nakatunggi ko sa iyang gibuhat. Mo'y nakapabukas ako mga mata. Apan, dili dahil kumulaom sa mga white klaro nga pasali. I salute you for that. Anak gid kuya. Kinahanglan nga ang piliun nimo nga ikauban og unungan tinuod gyud nga angayan. So, Pasag di siya nga mulihok siyang gusto. Ato tanawon kung asa kutob nga makagwanta siya sa lahi nga deal karon. let me cook for you. At nakasiguro ka, ma'am? Ako ba may volunteer sa pagpangusina? Kay nangandoy magod si Gaudel sa akong linataan ba? Pwede ako na lang. Pahaway na lang una. Ako mang patilawon sa akong linutuan. Ani na lang, aron dasi kita pirmi. Tabangan lang tika sa pagpangandam sa imong kinahanglanon. May lakaw mo, ugma. Please, pagkawak ko og sayo kay gusto kong muupan. Okay. Please, ikaw mo'y akong tahasan nga mo pukaw na ako og sayo, ha? Glenn? Ma'am, nganong dili naman si Gaudel. Murag di mo gud maayo ang imong nauna-unaan, ma'am. Naglatay sa usa ka lugas lanot ang mayong relasyon namong mag-agaw sa gusto nimo ipabuhat na ko, ma'am. Manukto ko si mong kwarto gadlawon. Dili ka ko baliw na ana kung mamatnunan kong agaw deal ana, ma'am. Isod kay ma'am kay mas may siguro nga siya lang ipapukawa ni mo, ma'am, uy. Pero sa laing bahin, ngita na sa kaglaing rason. Aro bati na sa kagkahadlok sa mong biyahe. Pabilin lang, ma'am, uy. No. Andam na kong musuong sa kakuyaw. Tungod og para sa kong gugmanita. Tapay but-but na ako og ipuno. Uy! Gawas gini mong pagkabagsik da. Gikutaw gini ang utok sa kumagkuwang. Pero tanaw na tog asa kutob ng iyang pagkambugira. Hasta ka? Gusto niyang iamong? Ikaw gyud ang gamiton nga instrumento sa pagpasilos ni Kuya Del? Isip-isip ta. Pero sa'yo po sa na imong yun ako na. Wating siya ito mong ingon ana. So pagkakaroon tingali, murag iyang namatngunan ba? Murag wa mo sa mood ni Gaudel nga iyang hangyoon ba? Maong ako iyang giduol sa pagtuo nga mo'y makatabang ba? Pero ako misang ibalibaran dayon. Akong giprangkahan nga di gyud pwede. Kay wa ko'y damgo nga gubon ang among relasyon ni Gaudel. Ana. Maayo. Oh, Good morning. morning. Andam ng inyong mga kanunon while on your way paingon sa bukid. Sayo kong nagikay, kanon, sudan, hasta sab ang para snacks. Og ang tanan na nasa tagsa-tagsan nila ka mga sudanan. Og nagpaabot na lang nga inyong alsahon. Ha? I hope inyong magustuhan ang sudan nga akong giandam. Di man ni mo kinanabuhaton. Pero, Del, angin ako ng buhaton.
Aron man lang makatabang ko. Aron makuha ko ang inyong gibuhaton. Maayo na lang nga na asay makontribute pa. Bisag sa pag-andam na lang sa pagkaon. So, salamat na lang. Salamat sab sa imong pagpasaka na kong balik ng inyong Pinoyanan. Yan sa man. Karon taod, malakaw na mi. Okay ra kog ipiling kung mahimo lang ko nga kahasol sa inyong biyahe. Ibilin? Nga ikaw rang usa? Wa man kay manghilapot. Unsa may angay na kong kahadlukan? Kamingawan gyapon ang among dulngan. Unya lang ang uban kung sa dool-dool ang among destinasyon. Dahil, sigon sa ako nang giingon, andam na kong mo sakripisyo karon. Yaw, ready na ang tanan. Tasig na kayo. Oh, Ang inyong pagkaon, ayaw kalimti ha? At tana, tabangan ta mo og hakot. Ikaw mo ay nagluto aning tanan? Yes. Ayaw-ayaw mo sa inyong biyahe ha? Amping. sakay na. Ha? Uban. Ada? Ada? Oh, ngano Aliyah? May kay ni Aka. Tabangi ko sa pagpamalikya ining mga saging be aron makakwarta sad ka. Mao gid akong gianhi dinhi. Gisultihan man ko sa usa nato kauyuan nga daghan ko numog na tuba nga saging karon. Mao ni ako para paghangyo kay wa palagi mi makakaon. Ha? Tuwa na si tatay nimo paingon sa inyo man. Wa nimo masugati? Ha? Gisugo to ni nanay nga pahatdan mo dayon og mga saging hasta kamuti. Kay nakadungog ko na siya kahapon nga niingon si papa nimo nga wa gid may malungag bisag unsa. Ay, sige, kun mao kay na, mobalik na lang ko sa agi. Ayaw sa uy. Karon pa gani ko moingon nga tabangi kog paligya ani para sa makakwarta ka. Ato ning iladlad sa dan. Oh my God! Niyan na sila ang kalparyo. Guba nga dana sa gaw? Oo. Hinay-hinay lagaw. Ato na lang malabangan. Manawag sa ko ha. Aron maklaro ang kahimtang sa gianan. Kitang doon magsusi. Ay, mukuyog ko. Diya ka lang una. Uban ni si Pauline. Ay, okay ra na siya, oy. Natug bitaw na. May mo Hala, sige. pagtuo. Tana, para madali ta. Panglabang sila diha. Muangat sila nga natabunan man sa daghang yuta og batong agianan. Murag dunay nahitabong landslide. Asa sila gusto silang maghikok? Sakay mo balik. Dili sad maayo kon atong isugal ang atong kinabuhi. Delikado kon muahat gitag labang bisag manglakaw lang kay nagsigig dagayday ang yuta gikan sa ibabaw. Gamay sagol bato. Dili ta magpakamatay. Mao nga mangita tagla ang kalutsan paingon ngadto sa tong destinasyon. Salamat. Ay, nakalingkawas man tuod sa landslide. Pero karon, ni ano sa taining sapa nga nagbaha. Yaw, sa may plano. Magpundo mientras ingon pa rin ang sitwasyon. Sige lang, dasig lang kita. Pero padung naman mo hapon. Gusto mo lang kung kanang maabtan ta sa pagtikyop sa ngit-ngit ba? Kalaban ta sa naas langit. Dali. Mamalik ta sa sulod sa sakyanan. Magampo ta. Okay. Magampo ta. Okay, magampo ta. Kinsay mo lead sa prayer? Ako. Oh. Ha? In
the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat ining grasya nga imong gihatag kanamo. Hinaut paunta nga maghatag kini ka Paskog sa among panglawas. Ako sa ihangyo kanimo Ginoo, nga kadtong mga pinuhat nga nag-ilaid sa kalisod, kaysa parehas namo, nagkinahanglan na usab nga katambalan ang ilang mga kakutom. Makakita unta sila og paagi sa ingon kasudlan unta ang ilang mga tiyan. Kining tanan among giampo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. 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 And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!